Mailhan nimo kung love ka niya, dili lang sa sweet nga mga pulong, kundi sa lihok nga walay pagduha-duha, sa pagatiman nga tinud-anay gyud. Usahay siya pa'y muna o gasto, dili kay obligado, kundi gusto niya. Kay para niya dili sukdana ng kwarta, kundi ang kalipay nga inyong gibati. Sa gagmay nga butang makita nimo kung unsa ka kahalaga sa iyang mata. Dili lang ikaw ang mo-effort pirmi, kay siya pud mo hatag og sobra pa. Masupot sa bayad o lugar, sa iyang lihok nga puno sa pagmahal. Mabati nimo nga espesyal kaayo ka, kay ang tinud nga gugma dili palabi, dili sukdanan kung gasto, kundi kung unse mo ka tinud sa usag-usa, ug kung unsa mo ka lik-on sa tanang pagsulay. Dili kinahanglan perpekto ang tanan, basta naamoy respeto ug pagsinaptanay. Sa kalipay ug bisan sa kalisod, mag-uban gihapon mo walay biyaay. Ayaw lang tan-awa ang material nga butang, kay dalira na mawala sa kalibutan. Mas importante ang kasing-kasing nga andam mo hatag og tinuod nga gugma. Masupot sa bayad o lugar, sa iyang lihok nga puno sa pagmahal. Mabati nimo nga espesyal kaayo ka. Busa kung na kay ing-ana nga babae, ang pingi siya sakit, kay dili tanan makakita sa gugmanga tinuod ug walay kapuli.